niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtununan, kinahanglan mubarong ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Diyos ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Claridel Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Balyangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausap pa kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 13. Ang giingon dire, apan gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo tungod kanato kay sumala sa giingon sa kasulatan. Tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Ang kinatibuk ang mensahe sa ebanghelyo nagtudlo nga ang kaluwasan dili pinaagi sa buhat. Ug si Pablo sa atong teksto ning takna sa kahaponon naghatag kanato og rason nganong ang mga tawo dili maluwas pinaagi sa ilang kaugalingong pagkamatarong kun dili pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo lamang. Ug ang rason mga kahigalaan, sumala pa kang Pablo mao kini. Ang mga tao dili maluwas pinaagi sa ilang kaugalingong merito, kundili pinaagi sa merito ni Kristo, ang representante sa mga magtutuo kaniya, ang Dios nga nagpakatawo apan wala mawala ang pagka-Dios. Siya lamang ang bugtong makaluwas kanato gikan sa tunglo nga may resulta sa atong pagsupak sa balaod sa Dios. Ug tungod kay ang buhat sa tawo dili makasumpay kanato ngadto kang Kristo, kundili ang pagtuo lamang ang hikot nga naghiusa kanato tali kang Kristo, nan ang pagtuo lamang kang Kristo ang pamaagi alang sa kaluwasan. Aron makabaton ang mga tigpaminaw kanato karon sa tinuod nga pagtuo, hinaot nga ang balaang espiritu ning takna sa kahaponon magdala kanato sa pagtugkad sa kahibulungang buhat ni Kristo. Hinaot nga masabta nato sa tataw gayod ang kinaiyahan sa pag-substitute o pagpuli kanato ni Jesus ni adtong nag-anto siya didto sa cross. Ang una natong pagpamalandong ning takna sa kahaponon mao ang pagtubag ni ini nga pangutana. Unsa may buot ipasabot sa giingon sa atong teksto mahitungod sa tunglo sa balaod. Ang giingon sa atong teksto, gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod. So what is the curse of the law? Ang tubag, mao kini ang tunglo sa Dios. Ang Dios nga nagpakanaog sa iyang balaod, aron atong sundon, naglakip pod og mga silot nga siguradong madawat sa bisan kinsang musupak sa iyang balaod. Ug ang tawo nga musupak sa balaod, mahimong target sa tunglo sa Dios nga naghatag sa balaod. Tunglo kini sa Dios nga naghatag sa balaod, kang kinsang kamot kusgan kaayo aron ipatagamtam ang iyang silot sa tanang musupak sa iyang balaod. Mao nga karon palang gani sa pagsugod sa atong pagpamalandong, makapaniguro kita nga ang tunglo sa balaod makatarunganon gayod kaayo ug walay makalikay niini.
Buot kong masabtan usab ninyo nga kung ang Ginoo mo tunglo, bugat gayod kaayo kini nga tunglo. Mudangat kini sa mga makasasala uban sa dakong gahum sa Dios. Ang Biblia nag-ingon nga kinahanglang pagasilutan ang sala, ug kun magpadayon ang tao sa iyang pagpakasala, ug magmagahi siya sa iyang kasing-kasing, ug magdumili sa paghinulsol, ang Dios mahanggat sa paglitok sa iyang tunglo. Ug siya nga tunglohon sa Ginoo, mahimo gayong tinunglo. Makalilisang gayod kaayo hunahunaon nga ang makagagahom nga Dios maglitok og tunglo batok sa makasasala. Bugat naman gani ang tunglo sa tawhanong mga amahan, samot na ang tunglo sa labaw makagagahom nga Dios. Pait ang atong masinatian kung tungluhon kita sa atong isigkatawo, di ba? Apan kung tungluhon kita sa Dios, dili gayod nato masukod ang kapait nga atong dangatan. Ug karon mga kahigalaan, paminawa ang pulong sa Ginoo pinaagi kang propetang Nahum sa kapitulo 1 bersikulo 2 ug 3. Ang giingon dire, ang Ginoo nga Dios igihan ug tigpanimalos. Panimasla niya ang iyang mga kaaway. Dili dali masuko ang Ginoo apan gamhanan siya kaayo ug kastiguhon gayod niya ang mga malapason. So nadunggan ninyo mga kaigsuonan. Paminawa usab ang propesiya ni Malakias. Ang giingon dire, moabot ang adlaw nga ang tanang mapahitason og dautan sunugon sama sa dagami. Niadtuon yang adlawa, mga sunog sila og walay mahibilin kanila. So hinaot mga kahigalaan nga kining maong mga pulong modulot sa inyong kasing-kasing aron kamo makabaton og kahadlok sa makatarunganon og balaan nga Dios. Ato usab nga hinumduman nga ang tunglo sa Dios usa ka ilhanan nga wala siya mahimuot sa mga makasasala. Ang giingon sa kasulatan, ang Dios nasuko sa mga daotang tao kada adlaw. Bisan pa og nagpailob lang siya kanunay kanila, pero sa iyang kasing-kasing una-una adduna siya'y dakong kasuko. Mga kahigalaan, ang sala hugaw kaayo og dulumtanan at ubangan sa hilabihang kalimpyo nga mga mata sa Dios. Ug dili niya palabyon ang bisag unsang daotang pulong ug daotang buhat sa mga tao. Iyang girecord ang matag sala ug ang iyang kasing-kasing adunay kasuko samtang girecord niya kini. Ang giingon sa Habakuk kapitulo 1 bersikulo 13, ang mga mata sa Dios limpyo kaayo nga dili siya makatutok sa kasalanan. Siya ang Dios nga manimalos gayod sa tanang daotang buhat. Timan ikini higala. Apan ang Dios dili lang murag adunay kasuko sa mga makasasala, kundili aduna siya hilabihang kapungot kanila. Sa matag sala, ang Dios muinit kaayo sa iyang kasuko, bisan pa og gipili niya nga magpailob pa karon kanunay. Apan moabot ang panahon nga ibubo ra niya ang iyang kinatibuk ang tunglo. Kita man gud nga mga tao, murag ipakagaan nato ang sala. Ginahimo pa man gani natong joke ang sala. Ug nalipay kita sa sala. Apan mga kahigalaan, ang Dios hilabihan gayod ang kasuko niya sa tanang kasalaanan sa mga katawhan. Nagsulat siya og daghang mga pasidaan sa iyang mga pulong mahitungod sa kasuko niya sa sala. Example, ang giingon sa Biblia, pagbantay kamo basin og malimta ninyo ang Dios ug ako kamong puuhon ug walay makaluwas kaninyo. Niya pa gayod. Ang giingon sa Biblia, ania kanako ang pagpanimalos, manimalos gayod ako, nag-ingon ang Dios. So tataw kaayo mga kahigalaan nga silutan gayod sa Ginoo ang mga makasasala. Kun moabot na ang hinog nga takna nga ang kapungot sa Ginoo mapuno ug muawas na gayod, muanhi siya ug dayon iyang ibubo ang makalilisang niyang silot sa mga katawhan. Apan ang tunglo sa Dios labaw pa sa mga pagpasidaan. Una, gigamit niya ang mga pulong aron sa paghatag og warning. Apan kun dili kinitagdon sa mga tao, musunod dayon ang espada sa Dios aron ipatuman ang iyang silot. Daghan na kaayo ang mga example sa Biblia sa pagbubo sa Dios sa iyang tunglo. Nakahinumdom kamo sa panahon ni Noe, sa dihang nanimalos ang Ginoo sa mga tao. Iyang giablihan ang mga kalangitan, umibundak ang kusog kaayong ulan,
ug ang mga tubod sa kayutaan giablihan usab niya ug mibaha ug ang tanang mga katawhan nga apukan gawas lamang sa pamilya ni Noe nga nahailalom sa kaluoy sa Ginoo. Example kadto sa tunglo nga gibubo sa Ginoo sa tibuok kalibutan ug ania pagayon unsa may nahitabo sa Sodoma ug sa Gomora. Hilabihan gayod ang pagkadautan sa mga tao dito, mao nga gipuo sa Ginoo ang maong mga syudad pinaagi sa pagpaulan ug kalayo nga misangpot sa pagkapuo sa mga lumulupyo dito. Again, example kadto sa tunglo sa Ginoo. Nganong nagahin man kita og taas nga pagpasabot sa tunglo sa Dios? Kini tungod kay dili nato mahatagan og dakong bili ang hilabihang gugma ni Kristo kung dili nato masabtan ang tunglo sa Ginoo nga mao'y hinungdan nganong mianhi si Kristo. Aron luwason kita gikan niini. Mao nga lugwayi paninyo ang inyong pasensya sa pagpaminaw niini mga kahigalaan. Pwedeng magsulob ikaw og nindot kaayong sinina, pwedeng magpista ka og magparte kada adlaw, pwedeng mahubog, maglipay ug mag-enjoy ka kanunay dinhi sa kalibutan, apan kun ang tunglo sa Dios anaa kanimo, unsa may pulos niining tanan mga kahigalaan. O mga sir, mga ma'am, kun makita lang unta ninyo kini maundang gayod ang inyong mga paghudyaka, o hinaot nga paminaw ninyo sa makausap pa ang giingon sa Deuteronomio Kapitulo 28, versikulo 16 hangtod sa 19, ang giingon diri, tungluhon ang inyong kalungsuran o kaumahan, tungluhon ang inyong mga abot o mga pagkaon, tungluhon ang inyong mga anak, ang abot sa yuta o ang inyong kahayupan, tungluhon kamo sa tanan ninyong buhaton. Ug unsaon man ninyo sa pagmaya kung kining mga pulong nagagukod kaninyo mga higala. Ang ikaduhang punto sa atong pagpamalandong mao kini. Kinsa ang nahailalom sa tunglo sa Dios? Paminaw uban sa dakong pagpamalandong mga kahigalaan. Una sa tanan, ang mga Hudiyo ang nahailalom sa tunglo sa Dios. Sila ang gihatagan sa balaod sa Ginoo, nadunggan nila kini sa bukid sa Sinai. Gipasabot kini kanila sa mga propeta sa laktod nga pagkaistorya, gipili sila sa Ginoo. Ang giingon ni Pablo kanato sa Roma kapitulo 2 bersikulo 12, ang tanang nakasala nga wala mailalom sa balaod ni Moises, laglagon apan dili pinasikad sa balaod. Apan mga kahigalaan, ang mga Israelita nga nakadawat sa balaod sa Dios, kun ila kining supakon, pagahukman gayud sila pinaagi sa balaod. Pero kita nga mga dili Hudiyo, dili ta makaingon nga exempted kita sa tunglo sa Ginoo. Kay tataw pud kaayong gipasabot kanato ni Apostol Pablo nga ang tanang mga kanasuran nahailalom pud niini nga tunglo. Unsa man ang rason? Paminawa kini, kung ang balaod sa Ginoo wala nato madawat sama sa pagdawat sa mga Hudiyo niini, gisulat gihapon kini pinaagi sa mga kamot sa Ginoo sa mga konsensya sa mga katawhan. Wala nang inahanglan og propeta aron pahibawon ang mga mangyan sa Mindoro og mga aita sa Zambales. Kining mga grupuha sa mga katawhan dili kahibalo mubasa, mga illiterate. Wala nang inahanglan og propeta aron pahibawon sila nga sala ang pagpangawat. Instinct na silang nasayod niini. Aduna gayoy nahasulat sa ilang kinasuluran nga ang pagpamakak, pagpangabit, kahakog ug uban pa sala atubangan sa Ginoo. Well, nasayod ako nga adunay mga tao nga nabugatan na karon sa ilang konsensya ug ako kining gikalipay uban sa hayag nga paglaom. Bisan pa ug nahugno sila sa ilang pamati. Nabati nila sa ilang konsensya karon nga tako sila sa silot sa Dios. Nalipay ako niini. Tungod kay ko nabati nila kini aduna na sila'y tinguha nga makalingkawas niini. Dili nimo masabtan ang pagluwas sa Ginoo kung wala nimo mabati ang kabugaton sa pagkailalom sa tunglo sa Dios. Kung ang imong kasing-kasing nabugatan, malipay gayod ikaw nga masayod sa maayong balita sa kaluwasan nga gitanyag ni Kristo sa mga nagtuo ug nagsalig kaniya. Ang ikatulong punto sa atong pagpamalandong mao kini. Giunsa man nga si Kristo ang nahimong tinunglo alang kanato.
Atong basahon ug utro ang atong teksto sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 13. Ang giingon diri, apan gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo tungod kanato kay sumala sa giingon sa kasulatan, tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Ang kinatibukang sulod sa mensahe sa Ebanghelyo mao ang doktrina sa substitution o pagpuli ni Kristo o pagrepresentar niya alang sa mga makasasala. Dili ako magpanuko sa pagsulti, mga kahigalaan, nga ang kadaghanang bahin sa mga nag-angkon nga sila Kristohanon, dili gayon tinuod nga mga Kristohanon, tungod kay wala nila masabti ang patukuranang doktrina sa Kristyanismo. Daghang mga nagwali nga wala gayod magwali niini nga patukuranang kamatuuran mahitungod sa substitutionary death of Jesus Christ. Tinuod, naghisgot pod sila sa dugo ni Jesus, pero sa pamaagi nga dinali-dali ug balak nun, muraraga gabalak. Apan wala gayod nila giwali ang unod nga mensahe mahitungod sa dugo ni Jesus nga giula didto sa cross. Wala nila giwali nga ang kaluwasan pinaagi lamang kang Kristo nga nahimong substitute o kapuli sa mga makasasala. Klaruhon gayod kaayo nato kini, mga kahigalaan. Dulumtanan kaayo ang sala at tubangan sa Ginoo. Ang Ginoo tungod kay balaan man siya kinahanglan mutunglo sa sala. Kinahanglang musilot gayod siya sa mga makasasala tungod kay balaan man siya. Apan si Kristo nga bugtong anak sa Dios nagpakatawo ug nagantos gumikan sa sala sa iyang mga katawhan. Iyang giangkon ang sala sa iyang mga katawhan ug nahimo siyang tinunglo tungod ug alang sa mga makasasala, mo kini giingon sa atong teksto. Ug gumikan niini ang tanang musalig kang Jesus nga substitute o kapuli o representante mapasaylo sa tanan nilang mga sala. Karon niini nga punto mangutana kamo, giunsa mang pagkaunsaa nga nahimong tinunglo si Jesus? Well, ang tubag mao kini. Ang giingon sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 21, walay sala si Kristo apan gipaka makasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. So nakita ninyo mga kahigalaan, nahimo siyang tinunglo alang kanato tungod kay mibuluntaryo siya nga mahimong representante alang sa iyang mga katawhan aron mo pasan sa tunglo nga angayan lamang unta alang kanila. Mao nga giisip sa Dios nga murag daotang makasasala kaayo si Kristo nga angayang bundakan sa tanan niyang tunglo. Christ was made a curse for us. O kining tanan, gumikan sa iyang dakong gugma alang kanato aron kita malukat. Mibarog siya isip kapuli sa mga makasasala o giisip nga makasasala ug nahimong tinunglo tungod ug alang kanato. Dalay gon kaayo si Kristo nga atong maluluwas. Usbon ko mga kahigalaan, nganong nahimong tinunglo si Kristo? Una, nahimo siyang tinunglo tungod kay ang sala sa iyang katawhan gibutang nganha kaniya. Ang giingon sa Isaias kapitulo 53 bersikulo 4 hangtod sa 6, ang giingon diri, apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay magantos ug gipas-an ang atong mga alantuson. Nagtuo kita nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gani gisamaran siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga mao'y nakaluwas kanato ug pinaagi sa iyang mga labod nangaayo kita. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaag ug wala musubay sa hustong dalan. Apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. So nakita nato mga kahigsuonan, ang kasalanan sa iyang mga katawhan gikuha gikan kanila ug gibalhin ngadto kang Kristo. Ug giisip sa Dios nga murag si Kristo ang nakasala ug mao'y hinungdan nga mibarug si Kristo isip substitute o kapuli o representante sa iyang mga katawhan. So Christ was made a curse. Kahibulungan kaayo nga mga pulong mga kahigalaan ug tungod kay mao kini ang gitudlo sa Biblia, kinahanglang dawato nato kini.
si Kristo ang nag-antos alang kanato. Mao'y hinungdan nganong misinggit si Kristo dito sa cross, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Nakita mo ba igsuon? Gipasan ni Jesus ang sala, gidawat ni ang tunglo o giantos niya ang silot. Ug ang katapusang silot mao ang kamatayon, ug mao kini ang hinungdan nganong namatay si Kristo. Gilansang siya dito sa cross, gibangkaw ang iyang kilid, umiagas niini ang tubig ug dugo, ug gilubong sa iyang mga disipulo ang iyang lawas sa lubnganan. Sa susamang paagi nga namatay si Jesus tapad sa mga kriminal, gilubong usab siya susama sa mga patay, nadawat ni Jesus ang tanang silot sa sala. Karon sa katapusang punto, unsa man ang resulta sa pagkahimong tinunglo ni Kristo alang kanato? Ang resulta niini, mga kahigalaan, mao nga nalukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod. Atong basahon pag-usab ang atong teksto sa Galacia 3:13. Ang giingon dire, apan gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo tungod kanato. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Kutob sa tanang gipakamatian ni Hesukristo, gilukat niya silang tanan gikan sa tunglo sa balaod. Tungod kay kung moabot ang balaod aron sa pagtunglo sa tawo nga nagasalig kang Kristo, muingon ang maong tawo, unsa may labot ko kanimo o balaod? Umuingon ang balaod, ako kang tungluhon. Apan mutubag ang magtutuo ni Kristo, gitunglo nimo si Kristo imbis nga ako. Kaduha ka ba mutunglo sa usa ka sa laod? Ug muhilom na dayon ang balaod. Dili na siya maningil pa tungod kay nabayran na ni Jesus ang tanang mga utang sa iyang katawhan batok sa balaod. Ang tanang gipaningil sa Dios sa mga magtutuo, gibayran na ni Kristo ug wala nay makaakusar pa sa mga makasasala at tubangan sa Ginoo. O igsuon nga magtutuo, dako kaayo ang imong utang sa Dios, apan ang manluluwas nagbayad sa tanan mong utang. Dili ka na tinunglo at tubangan sa Dios, bisan pa og dili ikaw ang nagbayad, apan anaa na kanimo ang resibo. Ang silot ang ayan lamang kanato, apan si Kristo ang nagpasan niini. Mao kini ang patukuranan sa tanang paghupay sa kalag nga nabugatan, mga kahigalaan. Si Kristo ang nagtubos kanato gikan sa tanantang mga utang at tubangan sa Ginoo. Pinaagi sa iyang mga pag-antos, gibayra ni Kristo ang kinatibuk ang bayad sa sala. Ang kasalaanan nato giangko ni Kristo. Siyang mibarog nga makasasala at tubangan sa Ginoo. Siya ang giisip nga makasasala, siya ang gisilutan isip makasasala, ug gilansang siya isip makasasala didto sa cross. Ug karon nga iya nang nabayran ang tanang silot sa sala, nabanhaw siya gikan sa mga patay aron sa paghatag ug kasiguruhan sa kaluwasan sa tanan niyang mga pinili. Ug karon sumala sa giingon ni Pablo sa Roma kapitulo 8 bersikulo 33 hangtod sa 34. Ang giingon dire, kinsay mangahas sa pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sadaan? Wala. Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug gibanhaw ug atua siya sa tuo sa Dios ug nangaliupo alang kanato. Hallelujah. Dalay gon ang atong Ginoo, mga kahigsuonan. Ug aduna pay laing panalangin nga miresulta sa gibuhat nga substitution o pagpuli o pagrepresentar ni Jesus alang sa iyang mga katawhan. Kini mao nga ang panalangin sa kaluwasan gawas no nang mudagayday sa tanang katawhan. Ang giingon sa sunod nga bersikulo sa atong teksto sa Galacia 3:14 mao kini. Gihimo kini ni Kristo aron ang panalangin nga gisaad sa Dios ngadto kang Abraham ikahatag ngadto sa dili mga Hudiyo, pinaagi kang Kristo Jesus aron madawat nato ang gisaad sa Espiritu sa Dios pinaagi sa pagtuo. Ang panalangin ni Abraham mao nga sa iyang binhi ang tanang mga kanasuran sa kalibutan mapanalanginan, ug tungod kay gipapas ni Kristo ang tunglo gumikan sa sala, mudagayday na sa tibuok kalibutan ang grasya ug kaluoy sa Ginoo sa kaluwasan. O mga kahigalaan,
ang mga panalangin sa grasya sa Ginoo abundansya kaayo ning takna sa kahaponon. Libre kini mga kahigalaan. Si Kristo ang naghupay sa kasuko sa Dios. Siya nga walay sala, gipa ka makasasala sa Dios. Giluwas kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod. Siya ang nahimong tinunglo ug si bisan kinsa nga mutuog musalig kaniya, wala nay tunglo paalang kaniya. Bisan pa og kriminal siya kaniadto, o hinunglo, o himalikas, o tigpanapaw, o palahubog, sa takna nga siya mutuo kang Kristo. Ang tanan niyang kasalanan mapapas at tubangan sa Ginoo. Isipon siya sa Dios nga walay sala, tungod kay ang iyang mga sala, gipasan naman ni Kristo didto sa krus. Ug ako magaingon kanimo karon higala, kung mutuo ug musalig ka kang Hesus ning takna sa kahaponon, bisan pa ug ikaw ang pinakadaotang tao diri sa kalibutan, mapapas ang tanan mong mga sala ug wala nay mahabilin pa niini. Isipon ka sa Ginoo nga putli, tuuhi kini higala. Believe on the Lord Jesus Christ and you shall be saved. For he that believes and is baptized shall be saved, and he that believes not shall be condemned. Mga higala, magpili ka ni ining duha. Ikaw ang tungluhon sa Dios, o dawaton mo si Jesus isip nga nahimong tinunglo sa Dios alang kanimo. Gihangyo ko ikaw higala, dawata kining gitakda sa Ginoo nga dalan alang sa kaluwasan. Undahangin na intawon og salig ang imong kaugalingong pagkamatarong, pagpaubos at tubangan sa Ginoo. Ug dawata si Hesukristo ingon nga imong bugtong Dios ug maluluwas. Kung imo kining buhaton, maluwas gayod ikaw. Ubuhata kini karon higala. Kun imo kining buhaton, ang Dios ang makaangkon sa himaya, apan ikaw ang makaangkon sa kaluwasan. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa, tungod kay wala na kita'y oras pa. Sa makausapa, giimbitar ko kamu sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlawa, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro Hangad sa Unidos. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat na ang kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si
sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Alang sa dugang ng mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Jangad sa 0935-744-3030.